Kini ngatong ebanghelyo mao gini ang realistic kaayo nga wali ni Kristo. Realistic ba? Tungod kay daghan kay kaso sa korte tungod aning binahinay sa katigayunan nga binilin sa ginikanan. Tingali na sa barangay sa dino, daghan kay sa barangay. Nabang managsuon, manag-ilog sa nangan ilang mga yuta dinhi sa ato wa ni dinhi korting daghana. So realistic gini nya si Kristo ang una niyang tubag undo kinsa may naghatag kanakong katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan talik kaninyong duha. Di day mangilabot ang Ginoo anang binahinay oy. Nibalibat siya. Muna ay yun pag-ampos Ginoo nga Ginoo yung taon bahinan unta ko niya sa akong tarumon unta niyang bahin. Ayaw iapil ang Ginoo diha. Wa di si apil ana. Muna timan-ana na to karon. Ayaw yung iapil-apil ang Ginoo nga ang yuta nimo dili unta ilugon o ayohon untag bahin. Di mo apil ang Ginoo diha. Una ay pag-ampo ha. Basing na rin nag-ampo ninyo din nga. Humuka yung tao ng kasing-kasing sa kung igsuon Lord nga iyan ang tarumog bahin. Dilitawin pwede sa kamuampo ana. Pero kung sa may palikayan sa Ginoo, ang kahakog. Ang kahakog. Di yun mutabang ang Ginoo sa taong hakog. Kung sa may naghakog, kung sa may kalainan sa hakog o sa daw. May nalagi kayo explain. No? Ang daw, dili niya ipanghatag ang iya. Ang hakog, hastang dili iya ang kunon. Di pag yun manghatag, ang kunon pag ito niyang dili iya. Naidaghang tao inana, hastang dili iya ba, ang kunon. Makig-away na ba yun? Mao na siya gustong palikayan. Palikayan magayas Ginoo ang kanang gitawag natong kadaw. Di magayas siya musugot ana. Labaw ng kahakog. Ya ka mo, saman mo, daw o hakog? Or none of the above? Baka mo'y kapilian na to, daw, hakog. Kanin tingali, none of the above. So, palikayan niya. Unsa may naa sa hunahuna sa tao na hakog or daw. Ang iyang hunahuna nga ang tanang maayong butang para siya kaugalingon. Kana mo itong likayan. Kana bang panghuna-hunaa ba? Nga ang tanang maayong butang para Diyos kaugalingon. Muna diri ang kaning iyang pasumbingay aning tao nga nindot og abot iyang yuta. Tanaw ha. Sa kay kung buhaton no nga dako magkay ning akong abot. Bubuonin na akong gamay nga kamaling, ilisan ko ning dako kayong kamaling aron kanang tanang abot niya isuod nako niya magpahayahay na lang ko. Di ba ang iyan kaugalingon iyang gi huna-huna? Nya iyan yung tagaan o nindot ang iyang kaugalingon. Kamo, diya sa inyong balay. Nga nung nagbalay man kang dako-dako, unsaw na, para sa imong kaugalingon. Tumaga. Kaya nagbalay gani kang dako, para sa imong kaugalingon, naigo na kaarinti ang dato. Nga nung nagbutang man kang koral sa imong balay, para sa imong kaugalingon nga ma-secure ka. Nganong nagbutang man kag mga CCTV para sa imong kaugalingon aron secured ka, igo na kaaling dato. Kay matod pa niya ikahimos akong kamalig nya nanatanan akong kabtangan, magpahayay na lang ko. Pasabot secure na. Total nalock naman koral, nalock naman ko na may CCTV, relax na. Oy, di mo sugot ang Ginoo na. Di siya musugot. Sa unang pagbasa
si San Pablo miingon siya sa kantong iyang suwat sa taga Efeso. Unsa may gisulting San Pablo dire? Giluwas ta or naluwas ta dili sa atong kaugalingong paningkamon. Kisa may nagluwas na to, matud pa niya si Kristo. Gibuhat ta diha ni Kristo, giluwas pud ta ni Kristo. Why human effort nga makaluwas nato? Kasagaran nato, no? Ang atong mga maayong butang nga nadawat sama ng yuta, sakyanan, sweldo, kanang negosyo, ang atong ginauna mo na'y makaluwas nato. Kakuha mo? Bisa ako pare, ang kolekta para nato murag makaluwas. Ang mga donasyon makaluwas. Di oy, ang makaluwas nato maura gyud si Kristo. Nya unsa may tumuhaton para maluwas ta? Si Kristo man kay manluluwas, makigsuod tang Kristo. Come on, suod mo ni Kristo. Suod, dili. Og suod mo, pwede na mo mamatay. Pwede na, kaya nga naman, luwas na ka. Luwas. Pero layo gani kang Kristo, ayaw sa kamatay, oy. Kaya di makaluwas na. Nya kisa may suod ni Kristo, tagaan ta mo ha? Nautog ni pasar ba mo ani? Sigon lang na sa naas Bible. Una, ang suod niya ang mga pobre, ang kabos. Mo iyang unang barkada ang mga kabos. Mo nandingon ni siya, bulahan kamo mga kabos. Ay kamo, gusto mo mahimong kabos? Kanang wa gyud kwarta, maglakaw-lakaw ra. Way balay. Gusto mo dili? May nga di sa mahimo, padul ka nang igo-igo sad, di na nakaisuod ni Kristo, di na kasuod niya. Lagi, kaya ang kapos pa iyang suod. Ikaduha, nasuod niya ang mga makasasala. Na kay saron, ang suod kas Ginoo. Ano bang duol-duol kas Ginoo? So, istoryahin na siya. Ikatulo, ang suod kay niya ang naminaw ug nagbuhat sa iyang mga pulong. Kanabang kusog maminaw niya, kusog mabuhat, suod kay siya na matud pa niya, kung magpabilin, kung magtuman mo sa akong mga kasaguan, magpabilin mo diri nako ug ako magpabilin diha nimo. Mao na siya. Makapasuod. Kanila sa tulog, pasar mo ani. Nangandoy mo mahimong kabos, miila kas imong pagkamakasasala. Kaya kita ra ba kusog kay tan mo sige hisgot anang sa atong silingan. Pero nga atong sa maningkamot kita og sa likod. Ako ko magbuhat ana. Sige jud ana. Aka na siya. Kana, aka na. Aw ka na no. Masaw, grabe kay nas tanan. Sa di ka mamakak, di ko makak. Tugad ko stino. Kana nung bana nako pakakon kay nang anina. Ako sus, mutugad ko stino. Nay mga anak nako liwatan ang akong bana. Porte sa makakunan. Ikaw di ay dahil. Adi, mutugad ko. Ay, kinimos-mos. Ikatulo, kusog ba kang maminaw o magtuman sa pulong sa Ginoo o igo ra kang maminaw yahuman sa likway dayon. Bisan gani karon kasulti ako. Na may pipilan yun kang kasi gino yung fertilisor lagi din. Lisod kayo. Maglisod kung buwan na. Aka na, di nakasuod sa Ginoo na. Basta magsige kang ingong lisod. Sige yung lisod, awan na, di nakasuod sa Ginoo. Anyawa mo mag-ingon niyang lisod. Kanang na ingong lisod, ilisin na. Ina sayon lagi di ay. Nganong sayon man, kay naaman ang Ginoo nga nagluwas nato. Kuyog man siya nato. Gahatag man siya nato sa grasya na atong gikinahanglan. Sayon na gyud kayo. Kay wa tay tighatag o kita pa'y mangitas grasya, pertilisura. Pero siya may tighatag o grasya, ang ato ang paggamit naman lang. Ang paggamit naman.
Nanglitan kami man, Lord, lisura ipailo ko eh. Isa, nana, gitagaan natin kang gift of patience. Gamitan na. Di na ka mangita, di na ka maingon nga, tuwa dito, dagan dito. What? Nana na mo. Within you, ang patience, nana na to. Ikalisura sa daling pag-antos, Lord, endurance, nana na to. Gitawag ng mga gifts of the Holy Spirit. Naano na nato ang paggamit na lang. Parihara nag-inom ka ba nga, lisura ilumag bugas ang ng kanon. Yan ang bugas inyo, porting daghana. Yan maglisod pag yung kang lumag. Masaman? Muingon pa dyan ka, lisod kayo akong pagkabutan, kay way mo lumag, yan porting bugas inyong balay. Mura kang buang. Kana magtawag sa reklamo lisod kining pandemic, wa gyud koy malungag. Yang tan-aw nimo sinakong bugas. Naa lagi ni daghang bugas. Hindi man ko kamaw mulungag. Buangon ka man ka mulungag kanang nang bugas inyo. Kana na lang yung paglungag mo naka-problema nimo. Tapulan day ka og dili ka angay sa Ginoo. Di na ka mangitag bugas, ang Ginoo na imuhatag na tug bugas. Di na ka mangita na nang gitawag og capacity to forgive. Di man jud ko kapasaylo pa diri, maglisod pag yung kong pasaylo pa diri. Wa ni mo gamita ang gift of forgiveness. Pero ang gift of forgiveness na nimo, ihatag na, wa na limit. Para nang ingon, mahutdan man jud ko pasensya ani akong mga kuan pa diri. Mubo jud ko pasensya, mahutdan gyud ko. Mahurot din ang pasensya, nahinatag man as Ginoo, mahurot din ang Ginoo diay. Ikay lay miundang sa paggamit sa imong pasensya. Miundang ka. Pag undang nimo, murasag na horot, pero miundang ka. Para ko na imong gripo, ka nga, sus, lisod kayo, mahutdan yung tubig. Imo man na sira imong gripo. Ablihi, aron magbanaw ng tubig sa inyo. Ablihi, magripo. Aron di ka mahutdan, imo mag-i-close. Adi, hutdan. Maura sa ng patience, maura sa ng love, maura sa ng endurance, kindness, generosity. Di na mahurot kay gikan nas Ginoo. Nya gisupply na niya nato bisag wa nato pangayuan. Gibutang na nas Ginoo kay maunay makaluwas nato, maunay makapasuod nato sa Ginoo, maunay makapahimo natong malampuson sa atong pagka Kristiyanos. Kuyaw sa ning tubag ni Jesus, kaya iyang gibasihan kung asa nimo ihatag ang maong butang, depende sa gikulit nga pangalan ug naong. So kinsa ngalan ug naong ang namarka, hala, dito na ihatag. So importante kayo makailata mga igsoon unsay nakulit og namarka nga naong og pangalan. Tanawa ko na inyong gisulob. Inyong sulob. Unsa may nakulit diha? Kinsa mangalan? Kana adto mo adto ihatag. Inyong naong. Tanawa ko no. Kinsa may nakulit diha? Kinsa may ngan? Kanang inyong ngan mismo. Kanang inyong ngalan ba? Kinsa man ang ngan nga inyong gisunod-sunod? Sa Ginoo o sa tao? Kung sa tao gani, ana mo ihatag sa tao. Nya kay ang tao di man ka sa kaglangit og way Ginoo, ako to bragud mo sa impierno. Mao bitan na karon kanang paghatag og ngan sa mga bata. Kana pa manghatag og ngan sa mga bata ba? Kining ato probinsya mangini, nya Pilipino paginta. Pero wa pa jud ko'y gibunyagan dinhi ngan Pilipino or kaha Kristiyano. Pagkalisura litukon sa mga ngan. Nya kanang nakulit nga ngan diha sa imong gihatag sa imong anak nga nakulit sa iyang pangalan, adto ra bata ihatag sa Ginoo? Mao bitato katong sensiyo ang ilang kwarta, isa mubuhis mi dili. Isa tanawa ko sa kwarta, pagtanaw niya, kinsa maningan nga nakulit ug naong. Isa sa emperador, ihatag sa emperador ang iya, ihatag sa Ginoo ang iya.
Pasabot unsay gikulitan sa ngan ug sa naong sa Ginoo mo ihatag sa Ginoo. Nya. Kay bawo mo ron kinsang naong ang nakulit sa inyong naong. Kanang inyong mga naong pagbilingi ako nung na imong tupad kinsa man ang naong nang nakulit diyan niya. Lagi lingi Lagi na. Nya sultihi siya asa ihatag ang iyang naong. Kung ang iyang ganing naong ang nakulit, yawa, ihatag na siya si yawa. Kung ang nakulit siyang naong, Ginoo, ihatag sa na siya sa Ginoo. Kung magkusmo ni mong naong, kinsa man ang naong, sa Ginoo o sa yawa? Ihatag na si yawa ng tawhana. Kanya kung nag-smile ang imong naong, kinsa man ang naong? Ito ba mo? Kana, ihatag sa nas Ginoo. Niyaron ko nagsige na kagyaw-yaw, sige na kagpamalikas, kinsa man ang nga imong ipangyaw-yaw. Ngadto sa kapadong siyawa, hastang imong gibalikas, maadto sa nasiyawa. Kakuha mo? Mao na ang Ginoo didisyuta, misteryoso kayo. Kinahanglan ginato sabton og tugkaron siya. Sa unang pagbasa, iyang itagaag gahom si Siro, ang hari, ang tingali ni sa tong hari Kani bang unang pagbasa ba? Siro, hari tingali ni sa Siro. Syrian siguro na siya, Assyrian. Kuha ni siya, pagano. Wa kaila Ginoo, pero sa gingos Ginoo dire, mao kini ang giingon sa Ginoo kang Siro nga iyang pinili nga iyang ipadala aron pagbuntog sa kanasuran ug pagpukan sa mga hari, pag-abli sa mga ganghaan ug dili na kini sirhan. Tungod sa akong alagad nga si Jacob ug kang Israel nga akong pinili, gihatagan ko ikaw og dakong dungog bisan pag wa ka makaila kanako. Gitagaan ti kag dakong dungog bisag wa ka kaila kanako. Ingon ani ka maayo ang Ginoo. Motong ni si emperador, ang emperador sa Roma, wa man to kaila niya. Pero iyang gitagaag dungog, ihatag sa emperador ang iyas emperador. Pero wa kaila niyang emperador, pero siya nagsugo, ihatag na ngadto niya. Bisag wa pa nakailan ako. Labaw na tingali nga ihatag sa Ginoo ang iya siyawa. Di ba? Kaya ang yawa nakailaman niya. Iya maganing ihatagan ang wa kailan niya, labaw ng yawa. Nya kung magsigit ang yawa-yawa sa atong kinabuhi, may mo sa nang Ginoo, ihatag sa yawa ang iya sa yawa. Ihatag sa Ginoo ang iyas Ginoo. Nganong ihatag mo na si Yawa, Lord? Ing sa bisag wa pa na siya makailan ako, bisag wa pa na siya mutuman ako. Ako gyapon na siya tagaag dumog, pasabot na gyapon siya authority o right nga mo angkon unsay nabilong kaniya. Magbantay ta ni mga igsoon kay peligro kayo ni. Nga naman ihatag gid ay sa Ginoo ang atong gipangayo. Muna general rule, ihatag Diyos Ginoo ang atong gipangayo. Kung ang atong gipangayo yawanon, tagaan kita giyawa. Kung ang atong gipangayo Diyos nun, tagaan kita niya o Diyos nun, Ginoo. Nakaron, unsa may inyong gipangayo as Ginoo? Ibalwita ko no, di ba na yawanon? Mangayo kag kwarta aron imong ipaayos imong balay, aw dili day imong ipanindot sa imong balay. Unsa man na? Dios nun yawanon. Imo bang ipanindot ba imong pintalan, butangan imong stained glass, Himuon ang tiles, himuon pa na granite, unsa na? Dios nun o yawanon? Ambot lang. Kamoy bahala niya. Ano ako may inyong patubagon? Ako may namutana ninyo. Pangutana inyong kaugalingon. Nangayo ka nga ang imong bana mubuwag na siyang kabit.
Sa una, Diyos nun, yawanon. Kamu niya. Nangayo kas Ginoo nga ang imong anak nga kapulan kaayo makugihan. Sa una, Diyos nun, yawanon. Bata mo niya. Nangayo ka nga ang imong naong mugwapa or mugwapo. Diyos nun, yawanon. Nangayo ka nga mahimo kang bright kay porti nimong buguan. Unsa na? Diyos nun, yawanon. Nangayo ka nga makapalit kag bag-ong sakyanan in addition sa imong tulo na kabuk sakyanan. Diyos nun, yawanon. Nangayo ka nga makakwarta ka kay imong ipakural imong balay kay ipasirado nimo ang imong yuta. Diyos nun, yawanon. Nangayo ka nga kanang sigig libak nimo masakit untag COVID. Sama na, Diyos nun, yawanon. Nangayo ka nga ang imong bana nga nibiya ninyo, ni abando nimo, wa nakatungahat, wa nagapuyo siyang kabit, nangayo kang mga matay unta silang sayo. Diyos nun, yawanon. Nangayo ka nga kanang imong uyab nga nakapabuntis nimo, unya cannot be rich na karon. Mayra untag gabaan. Mayra untag maigos kilat. Diyos nun, yawanon. Basta ka muna naibawa na. Ang kuyaw kung may ka, nangayo ka nga ang pari unta masakit og COVID. Unsa na, Diyos nun, yawanon. Depende. So, importante kayong kamautang mamalandong o mo evaluate. Si San Pablo may kay mamalandong. Sa atong ikaduhang pagbasa, ina siya, sa akong pagampo, ako mong hinumduman. Og nalipay kay ko nga sa inyong pagtuos, Ginoo. Munang apil mo kanunay sa akong pagampo, aron mas mulambo ang inyong pagtuos, Ginoo. Pasabot si San Pablo, mag-evaluate siya. Nya iyang gidasig, kadtong naay pagtuo. Nya iyang koreksyonan ang kadtong way pagtuo. Muna kaning pag-ingon ni Kristo ihatag sa emperador ang iya sa emperador, ang pasabot niya, ang Diyos nun di ay nga tao, kamaong mo respeto sa matag tao. Bisan pag kanang maong tao, naghatag nimo kabugat. Kay sa una kong panahon ang mga Hudiyo, gibugatan kaayo sa emperor sa Roma. Roman Empire. Nga naman, maumay nag-ulipon o nag-oppress nila. Gusto silang liberation from the slavery of the Roman Empire. Nga mao na, gibugatan man sila, sa, kuwanta ni, rebelde ta, din ata muhatag buhis. Di ka muhatag buhis, presoho na ka, patio man ka, sa pangutan-on tanibig kani Hudiyo man gini si Jesus na Ginoo man kuno ni siya unsa may yang ikatubag ani si Jesus sulti destinoon nakaron ko nang ikaw nagtrabaho ka karon niya ang imong manager animal kay tinagda nimo bias kayo unsa man hatagan nimo sa sakto nimong trabaho o pagrespeto o imo siyang libakon. Kung ang imong employer dili sakto muhatag nimong sweldo hasta imong overtime di pagin ihatag unya porti pag yung makasugo kasab-an pa ka minimum ang bayad above minimum ang kasaba ang saman respetuan o kontrahon. Kung ang pare magsigig pangasaba sa sakristan unsa may buhaton sa sakristan, tahoron ang pare o libakon? Basta gitudlos Ginoo nato nga dili gid ta magbuhat og yawanon. Mao nang ningon siya, love your enemies. Kay kanang inyong enemies, kung ano man na, yawanon naman na, ikaw higugmaan na aron di ka mayawaan. Unya kinsa to magtuman ani tagaan dayon niya og gahom. Tagaan niya gahom. Basta mutuman ka tagaan ka gahom, mo na daghan kay mo testimonya nga tao
napaganay akong kaila nga niingon siya, gitaktak ko sa among trabahoan pader. Porti na kong pagkataktakan, laming ang patyon lagi atong tawhanang nagtaktak nako. Pero gidawat lang to nako, nagitaktak ko, naningkamot kong trabaho sigon sa akong skill. Karon nahimo na hinuon kong businessman. Napaparihan ako kadako sa among gitrabahuan. Agi adto kuno niyang iyang manager, iyang giingnan nito, salamat kay pagtaktak nako ha. Kay guwap ako nimo taktak, sige ra gyud pugog sa imhotan ng imong sa sigong to niya to. Sa sige ra gyud pugog kasunod nimo. Pero karon mas dato pa siya atong iyang manager. Ang iya nasa nung manager mo apply niya, apply yata dia sa imong kumpanya din. Hapit naman yung matay akong kumpanya din, pa-apply ako diha. Di ba? Ayaw kabalaka, mabawi ra lagi ng panahon. Pagsuod bitan ako seminaryo, dihay naingon ako, nayabag na tingali kang tawhana ka. Nganong biyaan na nimong imong trabaho sa kananang kuan. Bangko nga dako na makagranggo sa imong pagkapobre sa una, nya karon na anak ka diha. Sige kag pangargas una, nya karon officer na kas bangko, nya mubiya na nung ka, musuod na nung ka ng seminaryo, mawa man ay siguro. Wala kong numbaling, suod na kong seminaryo. Karon, sige nag-ingon, padir, na kay bugas diya. Nako kay gini mong lumsan sa sinakong bugas. Nyagop ako mapare, nga ipangayo ang bugas. May ragyong ni resign ko atong akong gitrabahuan. May ragyong ni buwag ko sa akong uyang. Huwag pa ko mubuwag, makaatiban ka ko niyo din hisama ani karon. Nga mangigi ma akong asawa. May karon, kaya akong gitago-taguan, di ra mangigi. Masa ko'y gilaing gitaguan, ang image naman ni Mama Mary diya sa kong kwarto. Storyahin. Inay, manindog na ta. Ang mahal nga Birhen Maria, gipasidunggan, dili tungod sa iyang kagwapa, dili tungod sa iyang profession, sa iyang mga degrees, o kaha sa iyang bahandi dinis kalibutan na basig siya mo'y kinadatuan, siya mao'y pinaka-talented, dili na mao'y gipasidunggan ni Maria. Ang pasidungog kaniya tungod kay sa may pinakataas yung kayo niyang dungog. Ibaw mo, dili sa iyang kadato, dili sa iyang mga achievements, mga degrees, dili sa iyang authority, dinhis kalibutan, dili sa iyang naong. Kung sa may pinakadako gyud kay niyang kuan, gibasihan sa iyang dungog nga nahimo siyang rayna sa langit ug sa yuta. Kung sa may gibasihan tungod sa iyang pagkainahan sa Dios. Nahimo siyang inahan sa Dios. Stang nindota na inahan sa Dios. Kamo, mga babae din gusto mong mahimong inahan sa Dios? Gusto. Sure? Sure. Inyo yung i-maintain ang inyong pagka-birhen, ang pagka-virgin. Ganahan mo maintain sa inyong pagka-virgin. Tutok mo muna ako. So, mauna siya, ang kaputli, mao'y number 1 requirement. Ang number 1 requirement ba, ang pagka-birhen, mao bitaw, Birhen Maria, Virgin Mary. Kaya ang Ginoo gud di man na siya musod sa lawas or taguangkan or sabakan sa usa ka tawo nga hugaw. Kaya ang Ginoo putli man, ang Ginoo limpyo man. Mo nang di siya musod basta hugaw. Ya kamo, limpyo mo. Kaning gawali, limpyo.
Naong palandaan, hugaw. Masa nakailaw. So, mo na siya. Karon iguman aning misa nato naaman tay i-install nga mga bag-o na tong unit dinhi sa na inyong conrad Knights of Columbus. Ambot ng ilang mga batasan sa ka. Okay, bawa mang ilang mga asawa na, ilang pamilya. Basig maingon sa mga asawa na, wag ginay angay i-install. Nakaron kinsa may makapahimo na tong angayan, kay pulos mangita dili angayan ang atong kasuod ni Maria. Kung makigsuod ta ni Maria, kanabang mahimot ang suod niya, si Maria maoy mulimpyo nato, patakdan ta niya sa iyang kalimpyo. Nya kung sa may naa ni Maria, gikunsaran siya sa Espiritu Santo. Napuno siya sa Espiritu Santo. Mabitang namabdo siya. Ang gahom man to sa Espiritu Santo. Usahay kung tawgon na nato si Maria, esposa sa Espiritu Santo, asawa sa Espiritu Santo. Niyang mupaduol ta niya, ato sang madawat ang Espiritu Santo. Si San Pablo sa unang pagbasa, nindot kay yang gisulti dire, ibaw man jud ko nga wa mo maminaw ato. Naminaw ba mo sa unang pagbasa? Unsay gihisgutan ni San Pablo bahin sa Espiritu Santo? Lagi gyud. Na di ay gibutang dire siya. Dugang paniini gipanghinaot ko nga masayra ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato nga mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo, pagpalingkod kaniya sa iyang tuod dito sa langit. Tingnan gana, ang gahom kuno, ang Espiritu nga maoy nakapabanhaw ni Kristo ug nakapalingkod niya dito sa tuo sa Amahan, maora sa dena ang gihatag ng hinato. Nya daghan kuno nato wa masayod ana ingon San Pablo. Kamu nahibaw ba mo nga naa ninyo ang katong Espiritu nga nakapabanhaw ni Kristo? Nasayod mo ana? Oy, ug nasayod lang ka, di na jud ka mahadlok anang mga COVID, di na ka mahadlok anang kasakit, di na ka mahadlok anang kalisod, kanang kapakyasan, kanang libakon ka, kanang awayon ka, kanang matiguang ka, kanang mabati imong naong, kanang muputi imong buhok, di na ka mahadlok ana. Wa na kay kabalaka kay na naman. Grabe kay nang gahuma eh. Super. Kamo. Anong nagduka naman na inyong mga naong diha? Tungod kay tungod kay wa mo magsigig activate sa Espiritu Santo. Yang saman pag-active sa Espiritu Santo sa atong gisaulog karon kanig yung pag-ampo sa santos nga rosaryo ug pagpuyo sa mga misteryo niini. Mag-ampo ta sa santos nga rosaryo nya puy-an nato. Sampulan lang ta mo ha. Inig pangadsi nako anang rosaryo, example lang niha. Inig ingon nako nga unang misteryo sa kalipay mao ang pagpanamkon sa mahal na Birhen, sa lalang sa pagpanamkon sa mahal na Birhen sa lalang sa Espiritu Santo. Unsa may akong ma-imagine ana? Ako na yung imaginon nga mahimo sad kong inahan. Nya mahinumdom dayon ko nga niingon si Kristo, kinsa may akong inahan kung dili kadtong naminaw ug nagtuman sa akong mga kasuguan. Mautoy akong inahan ug akong igsuon. Nya samtang magrosaryo ko nang maghimaya ka Maria, mahinumduman ako ang ako mga pagsupak-supak sa pulong sa Ginoo. Kana bang di ko ganahan maminaw sa pulong sa Ginoo, mas ganahan kong maminaw sa mga pulong na diha sa YouTube, na sa Facebook. Kana bang mananaw lang ko ng mga salida, magbuntagay, pero pulong guys Ginoo diha sa Biblia, unsa na ka nang laay? Diba? Kamo, sige ba mong basag Biblia? Pulong sa Ginoo? Wano. Pero
Facebook, cellphone, sige yun. Nya, inigpangadsi na to anak, hangyo din tang Maria, mahal nga Birhen, tagai taong kong gugma para sa pulong sa Ginoo, para mahimo sa kong inahan, o mo na'y first mystery petition. Mahuma na ni mo tanan misteryo hangtod sa ikalima. Sa itong ikalima? Ikalimang misteryo sa kalipay, mao ang huwag kayo na kayo ba, batia sa ninyo. Ang kakaplag sa nawala nga Diyos nung bata dito sa templo. Ma-imagine dayon ako nga si Maria tulo ka adlaw nangita sa Ginoo. Nako, mahal nga Birhen, nangita yung kas imong anak, nangita kas Ginoo, pero ako nangita kog kwarta, nangita ko og kanang mga tao nga mudayeg nako, nangita kog dungog, nangita kog achievements, nangita ko og stability dinhi sa kalibutan, nangita kog healing sa akong sakit kay hadlok ko mamatay, nangita kog assignment sa akong pagkapari kanang dako nga parokya nga daghang kolekta, nangita ko nga dahigon ko sa mga tao, pero ikaw ang imong gipangita ang Ginoo. So ikalimang misteryo akong petisyon, tabangi ko mahal nga Birhen nga mangita ta ko Ginoo. Nya iniglingi na ko sa akong kilid na dito ang akong wa kayo ganahin nga tao, moingon day ko tudloi ko mahal nga Birhen makakita ta ko Ginoo aning animal kayong niya duol nako. No, pangita Ginoo kamong mga asawa, pangita mo Ginoo diya sa inyong bana. Nya mao na ang imong petisyon sa fifth mystery. Ay human nimo rosaryo, porting daghana sa imong mga himuonon. Pero ingnon ay kalimang misteryo sa imaya mong pagpangakaplag sa Diyos mahan na mo na sa langit pagdaig ko ni mumalan mabot ka namin ngayong hariya mo ito bakalan mo na mo paspas kistanan pagkuman na rin ngayong gabi may pista mana kanya ang sabi imong buhaton inighuman mo sa kanini ang rosaryo mao na abot dire kung sabi buhaton duka. Si Kristo niingon diri sa atong ebanghelyo, ang muangkon kanako atubangan sa katawhan, ako sang angkonon atubangan sa akong mga anghel dito sa langit. Ang dili mo angkon nako dinhi sa yuta, di sad nako angkonon dito pasabot ibutang tas impierno. Nakaron unsaon nato pagpakita nga giangkon nato si Kristo? Pinaagis pagpuyo sa mga misteryo sa Santos Karosaryo dinhi mismo sa atong kaugalingong kinabuhi o kasinatian sa kinabuhi. Ganiha nag-uwan. Pagmata nako mga alas 4 nag-uwan. Yan ingon dahil ko mahal na Birhen, dali ra gid nimong patuangon para makasimba ang mga tao. Oo, ikaron wa na uwan. Hindi ko mas misa mauwan na sad mo. Haron ikaw abot sa inyong balay hilanta na mo. Nya hindi ka ugma patay na mo. Nya okay ra na ninyo. Dili amoy Espiritu Santo wa pa kaila nga naa day pagkabanhaw nga makalingkod na dita sa tuo sa Dios. Hadlo pa kay ko lamang lang tantoy uy mamatay tayo. Onya di ka banhaw na ng Espiritu nga naa nimo nga mao man ni banhaw ni Kristo. Naa pagay ng kahadlok maway ayo. So mo na nato ni siyang himuon ang atong mga pag-ampo para niining atong kapistahan. Manindog ta. Ang iyang tugihan nga nagkuyog din alagad sa iyo si Father Leo Lo, pero wala siya diting karon. Mga igsuon ko, mga pari, nga kaanindot every time we celebrate the Eucharist, could celebrate, we manifest our sacramental brotherhood. Mga kaabag nga leaders sa nagkalain-lain nga councils o ministries dinhi sa atuang parokya, ang atuang civil government, kung naadini karon represented, ang mga banay joining us via live streaming,
Mga hinigugma kay Kristo, mayong buntag kaninyong tanan. Siguro lisod i-imagine 20 years ago nga manimba kita nga natuang itsura daw mga ninja, no? Kaya naa kita face mask ba? Pero we wear this with faith as our badge of honor because we do this ang hygiene protocol bilang faith protocol po. Ganahan jud ko magkakasidi pero in solidarity with you, I will wear this karon. Ma-invite na ko sa kaninyong tanan nga magtuo mo nga sa likod kining face mask, naka-smile ako sa inyo. Nagalaon po ako nga naka-smile man kamo kanamong tanan dinhi sa altar. Mga hinigugma, sa iyo pa kaayo sa buntag, mamatami para magbantay sa bus dito sa Roma para magbiyahe padung sa monasteryo sa mga Italian nga mga madre kung asa kami mamisa. So rotation mi mga bagong pari. Ang misa alas 5:30 sa buntag. Maulagi nga dapat gaandam nami sa may bus stop mga alas 5:10. Kaya kung dili ko mataymingan, layo pa ang paglakaw. Nagbalog ako dito o nagkuha sa rosaryo o nagsugod ampo. Winter katong panahon na, tungod niini ngit-ngit pa kaayo sa buntag. Lamig pa ang hangin, mao kana nga nag-jacket ako nga naay hood. Kag wala ko manotice nga naay tiguwa nga bayi nga nagduol sa akuha. Diha pod sa bus stop. Ug sa kalit lang siya nagsinggit, "E la forza più forte del mondo." E la forza più forte del mondo. Doon nawagtang man ang akong katulugon. No, gulpi lang siya nagsinggit, pakalit lang. Ang ingon niya, giitudlo niya ang rosaryo o nag-smile siya. Dili jud nako makalimtan ka na niya gisulti, "E la forza più forte del mondo." That is the greatest force in the world. Dili bala, dili missile, dili kwarta, pero ang rosarito mao ang pinakakusog nga puwersa tibuok kalibutan. La forza più forte del mondo. Kung pamalandungan nato kini, asa diha ang puwersa? Usahay moingon kita, ang rosaryo puwersa lang sa mga tiguang ng mga biyata ug manang. Para lang sa mga nag-aampo sa simbahan. Sa pagpangita tubag sa kining pamangutanan, dapat mubalik kitang tanan sa krus kung asa ang Ginoo nagtugyan kanato sa mahal nga Birhen Maria. Ang ulahi nga una-una ni Jesus, kita nga iya hinigugma. Dili lagi ang iyang kasakit ang ipamensag kung dili ang atuhang kaayuhan. Mao kini nga siya nagsulti sa Ingles, "Woman, behold your son, behold your mother." Ingon sa mga Mariologists, sa maukining tiningon o punto, nagibilin kita ni Jesus kay Maria, siya naging inahan sa simbahan o inahan kanatong tanan. At the cross, Jesus established the greatest bond in the world, the love between mother and child. And just as Mary loved him faithfully hangtod sa kasakit sa krus, kitang tanan, dili jud pagbiyaan o iabandonar sa atuang inahan, Birhen Maria. Kining bond o bugkos sa tunga nato o ni Maria, makita sa kaalindot ka pamaagi sa Santos nga Rosaryo.
Ingon sa mga medical experts, bisan maputol na ang bugkos sa taguangkan sa inahan ug sa bata, kining bugkos nga dili makita or the invisible bond, wala kakagubang. Padayon ang inahan nga nagahigugma, nagaampo, ug nagadumdum sa iyang anak. Through time, through circumstances, wala kini gahunong. Mao kini ang theological explanation sa pag-ampo sang Santos nga Rosaryo. Sa kada pag-ampo nato kini atuhang gisaulog ang forza più forte del mondo, the greatest force in the world, nga mao ang bugkos nato sa pagigugma bilang mga anak ni Maria. Kaanindot kayo, if we hold on to this, we are celebrating our essential bond to Mama Mary every time we pray the Holy Rosary. Tulo ang puwersa na gidulot kanatong tanan. Healing amidst death and depression, hope amidst the storm, and courage under, we call this oppression. Pag-ayo sa panahon sa kasubo, paglaom sa panahon sa bagyo, o kaisog sa panahon sa opresyon sa tao. Una, sang gamay pa ko, before ko musulod sa seminaryo, namangutana ako hang inahan. Nakaimpake na ka. Mga kanto namin before 5 o'clock. Ready ka na dong? Ready ako hang tubag. Naan ang imuhang mga sinina, nagtingog ako, check! Imuhang brief, double check. Panyo, check po. Imuhang rosaryo, ay, nakalimot ka bitaw. Kaliyot lang, nagdagan ko sa kwarto, ibalik ko, ikuha. Pagpanaog, ingon sa akong inahan. Dong, dili jud pagkalimti ang pagdala sa imong rosaryo, bisan asa ka, mulakaw. Kay bisan asa ka, ubanan ka ni Maria. Wala jud nako ini ikalimtan nga advice. Pero naghunong man ko sang siya mapatay o na ako'y panahon nga nagluod sa Dios ba. Nag-distance man ko kay Mama Mary. Usa ka adlaw sa grasya sang Dios, nagmata ako sa akuhang kining consciousness bitaw na realization na lahom nga every time mag-ampo ako sa Santos na Rosario, ga-connect ako dili lamang sa memory sa akong inahan, pero tugang pa kini si Maria kauban namo. Nag-ayo kini sa akong kaguol o kasubo. Believe it or not, the Rosary became very healing for me. Karon nga wala na siya, padayon ko nga gidala pirmi ang rosaryo, bisan asa ko malakaw, ug asa every time nga kada pag-ampo, mao kini ang amuhang bonding espiritual. My mother may not be with me physically right now, kay dito na siya sa langit, pero every time I pray the rosary, I am connected to my mother in a very special way. Pag maglusaryo ako, kauban ko ang akong inahan, o kauban namon ang mahal na Birhen Maria. Inubanan ni Maria ang kasubo sarang natong maayo o matambalan. Healing amidst death and depression. Ikaduha, dili ko malimtan ang Yolanda na super typhoon. Did you recall that? No? Nga nagdulot sa kasakit sa Samar o Kabisayaan. Sa newspaper na ay picture sa usa ka babae nga basa ang sinina, wala siya gibit-bit gikan sa baha, kundi lamang ang imahin sang Santo Niño o ang Santos
nga rosaryo. If you can imagine that basa ang iyang silina, she just survived Yolanda. Ang iya lang, what she has, ang imahin sa Santo Niño o ang Santos Rosario na iyaitan. Kadaghang mga butang, mga hinigugma, propriedad o kinabuhian na anod. Daghan na nag-uul sa depresyon o nakasinabi isang punto nga mo give up na ko. Unsa ang lifeline? Unsa ang butang nagikuptan sa mga tao? Ang Santos nga Rosario. Sa tsunami, sa depresyon o disaster, wala nila giundang ang pagkapot o pagkupot sa purpose sa Santos nga Rosario. Gikuptan po sila in return sa atuhang mahal nga inahan. Ingon nila, pagtuo sa mahal nga Dios ug sa panabang ni Maria, mao kini ang naghatag sa mga biktima sang puwersa sang paglaom to survive and to develop resiliency of faith to start again. Mao kini ang rason that they began to start again. Ikatulo o katapusan, nadumduman pa ninyo ang EDSA Revolution? Ang nagatango-tango ka edad ko. I was still very young. Ang mga millennials, basahan na natin kini sa atong history books. Ang pinaka-critical dinhi, mao nga ang tangke de guerra ipadala sa daan para lupigon ang mga dili na suporta sa gobyerno. Unsa ang gibuhat sa mga tao human sa panawagan ni Cardinal Sin? Nagawa sila sa daan o nag-ampo para sa nasod. Na-intensyon na nagduol na ang tangke de guerra sa mga tao. Can you imagine na nagapalapit na ba ang war machine or tangke de guerra? Nagbalog sila o nag-ampo. Kung sa man buhaton sa tao kontra sa armas o tangke de guerra, it's a no-brainer, klaro kayo. Ilahang ibayaw, mga hinigugma, ang ilahang Santos nga Rosario. Kontra sa armas o tangke de guerra, ilahang ibayaw ang ilang pagtuo. Naay madre dito nga nagsulti nga daw gusto na niya makaihigon, o makuyapan sa kakuyaw ba. Pero kapit lang kay Lord o kay Mama Mary. Sa nagaduol na ang tangke de guerra, diyagid sa iyong naong nakasentro ang nozzle sa tangke de guerra ay yagibuhat ialsa ang Santos nga Rosario and face to face with a weapon that could kill her. To her great relief, sa iya pagpadayon ng Santos nga Rosario, nanaog ang soldado gikan sa suwod sa tangke de guerra o nag-join kanina. Can you imagine that? Ang tangke de guerra na lupig sa Santos nga Rosario. Nagkomentaryo ang World Press na kini ang people power nga bloodless revolution. Pero sa likod kini mao ang prayer power o dili kumpleto ang people power without mentioning ang puwersa sa kaisog sa pagpildi sa opresyon para sa malinawon na pamaagi. One Filipino theologian said, EDSA revolution can rightly be described as Marian revolution. So dili kini na para sa mga biyata na natiguang. Kini, it's the power to change and transform society, to bring healing, freedom, of liberation. The people power is Marian power, the prayer power of people using the rosary to connect to Mama Mary o sa mahal na Diyos. Mga hinigugma sa katapusan, usahay mag-ingog katapusan, mauna ng pagmata sa tanan. Mauna na ang signal na pwede na makamata.
Joke lang. Sa atuhang kapiestahan, dinjud nato pagkalimtan sa pag-ampog nato sa Santos nga Rosario, ato ang ginapakaylap ang pinakapusog nga puwersa tibuok kalibutan. La forza più forte nel mondo, ang puwersa sang bugkos nato kay Maria. Bugkos sa kadulot, pag-ayo sa tunga sang kasubo, paglaom sa tunga sang bagyo, kaisog sa tunga sang opresyon sa tao. Kining bugkos between mother and child, kini ang bugkos sang Santos nga Rosario. Mga hinigugma bilang siya ang atong segunda patron, hinautong ta na kining bond between mother and child, mugadulot ka nato sang puwersa sa atong padayon nga malampuson na pagkinabuhi. O Birhen sang Santos nga Rosario, iangko mo kami.